halo-halo. Yes. Sanggoroto, sanggoroto. Sanggoroto, sanggoroto, sige apa naman. All my church mates. Hello. Sis, ikaw ka na kada nag-send of one? Ako na to? Malibog na ka? Hindi ta mahal. Georgie. Ako na. Georgie. Bitaw na ako sige. Nay nag-message na ako. Nahadlo ko ko. Ikaw ni sis? Magkatawa man jud ko eh kani maka ano ta ba? Makuyawan na sad ta. Wow! Buwan! Sino lagi yung mga... Yan ang kapagin kasi anak ang sini ko sa kara na nabisip ko. Narabagsilian ka ayo. Ang akong yung puti. Uy, gustong ihapon. Anak, ihatag lang ang kulor. Ready nun dayon? Nagluto nila daan pagka morning? Asa ba dito puti? Hello. Di, okay. Uy, asa man ka? Asa man ka? Bye-bye, Sister Tracy. Edit daw eh. Yes. Uy, Jubin, natin dito. Naani sa akong vlog, ha? Naani, yehey, Brother Marlon. Kana makagwapa gyud. Dali arag. Welcome to my vlog. Uy, yes. Oh, sige, sige. Pila lang tangga. Oh, sige. Taga-anti ka ba? Taga-anti. Okay, okay. Taga-anti ka. Sir Gina, asa mo ka paingon? Ulay na po. Ato na ka? Bye-bye. Thank you for coming, ha? Ano lang sa ta? Muli naman noon ka. Hello, Brother Jojo. Hello, mga Jojo. Jojo senior o Jojo junior. Ato na mo? Bye-bye. Inita. Ato na ka? Ato na ka? Isod yung sa kong bag dito. Isod lang. I-drop lang katong white. Ikaw si Apollo. Hi, vlog. Welcome to guys. Yes. Apollo na siya. Lord, salamat for the pagkaon. Bless and sanctify all the foods. Kain lagi. Balik isa po. Amen. Sige, boss. Sige na mo, oy. Oh, wala. Wala. Nakuan ka? Nalako ka? Pagkutan dali, brother. Wala na ha.
Ah. Itoy. Toy. Toy. Ayo, toy. Siyempre, bakit ganun ang tanong? Pinakabatig ng kani, ti marag grabe sa maglaw eh. Ah, grabe. Ti marag patay ba yun? Ada ba? Ada detail na nila. Day, asa na adto na mo? Adto na mo? Bye-bye. Bye-bye. Murag kuan man. Na wa pa na human. Yes. Yeah. Salo-salo ba dito? Dito. Ana dito. Ana. Ana kawan ana. Why na ito vlog? Tama okay ba? Pinangga kayo? Sir Charito, pinangga kayong bana? Ah. Timay naman ni si Asa, brother? Timay. Ah. Ibay na. Kasi sakyan sa Plaza Independencia. Sakyan sa plaza. Kuan, kanang... Akong gibutang sis, okay lang. Kani, okay ra? Yes. Uy, kaon sa mo. Adalan driver. Kung Plaza Independencia, usa sa kanila. Ayan. Thank you. Ya, anak-anak. Bihon na, Tete. Tete. Bihon na.
Sinabawang gilay. Karon din ako kaon.
saluyot. Ayun. Saan sila ni? Ito mo na ba? Ate, Darren, sa ko dahon na saluyot pa, imbak ka na ba? Balay na. Bye. Bye. Anong guwapo. Bye. Marlon. Sa kailan sa cook no, gimingaw na ko. Naglamig ba kayo ba ice? Ate, bihon sila sa Nako? Ito. Mana? Vlogger ko na. Di, naman ni bitin siya, Bini. Wala na bitin siya. Isa man. Si Bini na bitin siya. Ano yung di? Bet. Ito mo na. Dagana na vlogger niyo eh. Hi vlog, welcome to my guys. Sorry ba? Ano ba na siya magpapadistaan? Pagpapo binukutan. Paano tayo? Sa saluyot mo na, umang pinag-asal. Papapi ka pa ni Juana doon. Wala si Richard. Si Atina. Bukas ka muna. Ano ba? Ano kay? Bukas ka muna. Mayak mo ang diyak mo. Sa mahal sa na mayak mo ang diyak mo. Ego, sa mo to. Ayaw. Uy, binalikuran na niya. Kuha na. Oh, lamisa din. Kuhan kayo na. Pulis.
Hindi sa patuloy bayan ng mga nagmari ang panahon. Sila mo? Tabunan na pagana na wala tabunan gurang ka. Kay naikap na lang basta tabunan ka. Pagana na ko wala natabunan gurang ka kay naikap man mo na ko. Ade? Kanina? Pagana na. Jene kaya ka pa. Serena sa kamera. Tal, pa jene kaya ka. Kita sendiri kayo. Maris! Basta Domingo kay fiesta man lang. Fiesta sa ulan. Alam mo si Isi, bahala mag-utang sa ng Domingo basta sa balay bili. Sa balay ko na bili. Bawal daw ang utang sa balay. Okay na daw siya. Kaya na lang utlo, no? Ayan daw ka brother Otto. Pili na. Malapay ha? Yung pa, sa'yo di ba ginawa eh? Hindi ko matay na. Sa'yo pag mo na, mapagpasugod na eh. Sa'yo sa pag-ingat. Ano ba yung mga pagpasugod? Sama tayo mag-isa doon pa. Sama tayo mag-isa doon tingnan mo. Kaya mo na yung mga pag-ingat eh. Ito nag-vlog dito na. Kung makalili. Ano ba kayo, mali mo yun? Ha? Tulig na nag-vlog siya. Nampag yung mga ulit na nag-vlog. Ang problema, pagpasugod. Hindi unan mo ni mo. Kami speak dito ba? O yan, yung wintan ka, wang magkalikaon. Kaon siya, pagkira. Wala na nagdadulunay? Ako niya, nagtatapos Sa ila to niya din anak katanungan. Isa dito sila nagdadulunay. Aha, ikaw ka doon rin? Kuhaan ko, nagasimula na siya. Namas pa siya sa gawas trabaho. Ulit siya ba? Kaya itong pag-unang ko niya po. Hindi mo ito gang. Trabaho dito sa gawas. Nagpa-picture yun siya kay. Tingnan man daw siya dito sa iyang pastor na. May simba ba ka? Bakit po? May simba. Ini tayo, yung malkakwan. Sulang siya ba? Guys, apa itu yang siya? Apa doon, magpadala lang ba? Ay, gitawan, hindi na lang pumasok para Kung mga bisa vlog yun. bisa dekat mo. Kami ko rin straight di ako rin. Tubig sa to. Bro, maray. Napa ko, hindi ang
Oh, mura! Mura mo siguro. District man ako. Ay, pananan. Ay, Ormo, Baker. Buhol. Yeah. Uy! Ako naman lang Uy! Sa balay. Matay mo ko rin mo buhay. Uy! Kasi na ako. Uy! Kasi niya trabaho. Sunod balik. Sunod balik. Ano wala ito? Sarili na. Sunod balik. Ano ba ka mo? Stay ba? Ano na plato ko rin? Stay ba? Ha? Ay, sorry brother. Kana Sir Darlene? Musical na? Gilong, ito ba? Anya? Mo, ikaw, mo adura ka dito? 24 pamanggali ni. Bakit sana? Ah. KNN. Ikaw. Uy, ito tinag-add. Kita? Huwag ko ni-add. Kaya bakit? Ako na nag-iinan. Oh. O gani, ako mas nag-iinan nga. Wala na akong add. Ako sana sa mo, si Sister Judy, siya pa din na. Takabaw. Sipil lagi ko. Wala, kay nagmura ang Diyos siya nga. Sukad daw, naguyong mong Diyos sa una. Wag mo ka na kinaanak, kamo na lang Diyos mo. Ya ato sa niya na bi kay aron Gitawagan ma-inform. niya. Oh. Di man mo kuan, dili mo ubag sa video. Di mo tubag? Kaya mag-i-drop. Mas na namag siya na ako. Day, chat siya na ako. Day, Sister Judy. Ayaw siya. Kaya niyo ba? Ako man siya giingnan nga. Wala ra ba ako sa kuwan. Kaya balungan sila sa Surigao. Kaya may good kayo na sa barko. Salamat, ya mo magkakatag siya. Namugos na di kuno. Pero meron kay murag 1,000. Pero murag 3K. Masimundo na yun. Wala ra ba siya. Nakungat ka. Ano kayo siya? Siya nga, wala niya nga. Sukad. Wala man. Bukan mag-ibig yung titulan. Di ba man yung kasuway ano niya? Ang yung pangutang. Okay, nabuda siya. Ayaw yun kay kuan ni, na-scam ni ka na nahak ang kuan ni Sir Judy. Pangasagan ni Ginoo. Ayaw na lang. Ako ba sa trabaho ni Sister Lagi sa bukchat, lagi siya.
Ikuhan sa si Zubit man na nakahatag na ko. Kay hibong man siya ano sige ka chat niya. Ano kung kay gigaw. Gigaw cellphone. Gani. Wa man sa ko kay bawo na kangat ko. Bye. Ay sa grupo bang di sumaro kay siya kay sa grupo. Ikik kanila kay para dili na niya makuha. Tawag ko. Ikik kayo kanila pero wala na nanin na biktima lang eh. Sige na lang. Kaysa mo daghan. Sige, ako na po na kayo. Ano, emergency. Ayun, yun kay Chris Oil. Wala ginamay kaya na sila ng dalawa mo ganit sa iya ha. Lugos po. Nagainan, iya magkitubayan. Kaya gainan nga. Alati ka na, wala na ba sila kong bikas. Pwede, ato lang ko sa inyo hati. Kahanap ako lang ihatod. Sige ko na yan. Kanang, pwede ka mo chat ni Jupay. Ako, ati Jupay din. Si Jupay ba yan kayo? Wala na ako na artist na gangster pa. Gangster sa itulaga sa una. Kaya ako ito siya mag-amo. Gichat ka pwede si Jupay. Ay, sige, katawa niya. Isa ba? Dili man mo tubagdong. Pinagdong ba? Di man mo tubagdong siya na. Sige, ka nang chatin na lang si Kuya. Ako Kuya din. Ako man yung chatin. Naghihatag kay Sirapi ko. Wala mo ko. Sirapi ko ang Sel. Basta si LG po. I-chat ko si LG. Kabalo naman si LG daan. Kaya lang kung itubay-tubayan, si Panyag, yung itubay-tubayan. Nag-send siya ko nung hay og Gcash na picture. Pero bigidin na ko niya. Kaya ang gipangayo kay murag 3 claims ito. Nga. Buto si anak ko na ito. Anak ko na ito. Kuan. Kanang day, di lagi na ako mga kuan day. Di lagi na ako mga buha. Di na doon yung mga kuan. Tsaka basig na ito rin mga post. Scammer tayo. Marok kayo sila kay emergency. Nasa ma-offer.
karong Domingo niya, imo ko kanal ta uli ko explore sa kuan, Mandawi. Uy, bakisa ko. Ato sa Ilawan, Mandawi. Sa may Mercado, Mandawi. Ila. At Pastor Dave Mall ba? Pastor Juan. Ana di na basta magpus. Lami kay kaon. Lami kay kaon. So control ang control. Pura siya eh. Litok na siya kasi siya. Ano no, nakalito na siya mami. Tapos ito niya, my God!
Hala, uy, kagrabe. Hala, no? Pila edad pa anak niya? Hala ka, no? Cute. Ato lagi niya kasi ang gulo doon. SM lagi daw. Hala, uy. Hala. Litong galig, my God! Hala ka, no? Ka-cute. Ala. Di ko alam. Ito na siya SM. Nita na si mama. SM. SM siya lagi pa yun. Yeah. Nakakatawa kami. Ilad-ilad lang. Amaris. Yeah, Mary. Oh. Oh, sige na. Hammer ang ato. Asa ato, baby? Nilingi. Nilingi man ang baby. Wee, Amaris. Amaris mo. Amaris.
grateful to all who are watching this video. Thank you for watching this video. Shout out to all the viewers of this video. Shout out to all the beautiful people watching this video. I hope you enjoyed Uy, abi na kong kwarta ni ba? Oo, gani. Didi eh. Abi na kong kwarta, didi eh. Joy, pasal tu tu ulit. Sige, sige. Saya mula ulit tahu na magkagusap si Mali ako sa kabuan. Ato na pulihan na. Bisin kayo. Ingis. Shout out to all the viewers of this video. Thank you for watching. Oh, ay kanang buwak ayun na sa office ko. Ako ang balik katong naa sa ang gate kasuwa. Ako jud ko na dumbalik pala ni sama. Kasi kung ana katong nga naa sa gate. Didilit na ko, hindi ko siya bato kasi ko hindi na ko muyaw. Sundan na ko. Hindi man ka doon sa ibahan. Kaya na ko sister kana Roman
Pablihan eh.